Maayong gabi kinatong tanan mga higala. Uy, murag ni nga man, maayong gabi. Ah, maayo kay murag na alive, alive gamay. Okay, so daghan kay salamat sa matahong nga mensahe sa awit, no? Nagpahinumdum kanato nga dapat giday ang ayan nga alagaron ang ato ang Dios. Amen. Dapat siya ang ato ang simbahon, dapat siya ang ato agud nga tagaan sa dungog sa tanan nga kayo nga iyang himo nga ni kanato. I believe ka mo naghimo ana sa matag adlaw siguro. Before mo natulog, before mo ni mata, o sa inyong pagmata, nagpasalamat mo sa Ginoo. Naghatag mo sa dungog o himaya ngadto kaniya. So welcome back sa ato ang Revelations of Bible Prophecy. Ika pinanagita karon nga nay? 12. Ika? 12 na ta mga igsoon, mga higala sa ato ang Revelations of Bible Prophecy. So welcome back sa ato ang Revelations of Bible Prophecy. Ubay-ubay na gid nga mga kamuturan ang ato ang na-discover. And then, ato ang himuon karon mag-quiz na diritso. Ang atong quiz may tungod sa Mysteries of the Mummies. Kinsa na yung mga quiz cards? Patas ang kamot. Kunan na yung quiz cards? Okay, thank you so much. Kung nga naman mga quiz cards, then ready na ta sa ato ang quiz. Ang atong unang pangutana. Okay, unang pangutana. Ang kalag, mortal o immortal? Ah, ang kalag, mortal o immortal? Muna ang unang pangutana. Number two, tinuod o bakak? Ang buhi nga kalag, usa lamang kakombinasyon sa lawas o sa gininhawa sa kinabuhi. Tinood ba ka? Ang buhi nga kalag, usa lamang kakombinasyon sa lawas o sa gininhawa sa kinabuhi. That's number two. Okay, number three. Pangutana, matod sa kasulatan, unsa man kadaghanan ang nahibal-an sa mga minatay? Oh, sorry. Matod sa kasulatan, unsa man kadaghan ang nahibal-an sa mga minatay? Okay? Matod sa kasulatan, unsa man kadaghan ang nahibal-an sa mga patay? Number four, tinulo ba ka? Matod kang Jesus, ang mga patay natulog sa lubnganan o gahulat nga banhawon? Tinood o ba ka? Matod kang Jesus, ang mga patay natulog sa lubnganan o gahulat nga banhawon? Number five, oo o wala, anaa ba sa mga taga-Ehipto ang kamatuoran mahitungod sa kamatayon? Oo o wala, anaa ba sa mga taga-Ehipto ang kamatuoran mahitungod sa kamatayon? Okay, so taas inyo ang papel kung mamana og answer. Okay, kung wala, kaluyi ko. Inga daw, kaluyi ko kung wala kung muna human. Okay, sige, kung mamana, then taas ang papel kung mamana. Okay, very good. Okay, atong i-check ang atong kaugalingon nga papel. Number one, pangutana, ang kalag, mortal o immortal? Mortal. Mortal. Okay, number two, tinuod o bakak, ang buhi nga kalag, usa lamang kombinasyon sa lawas o sa ginhawa sa kinabuhi. Tinuod o bakak? Tinuod. Matod sa kasulatan, unsa man kadaghanan ang nahibal-an sa mga minatay? Wala. Or zero. Okay na. Tinulo ba ka? Matod kang Jesus, ang mga patay natulog sa lubnganan o nagahulat nga banhawon. Tinood o ba ka? Tinood. Number five, o wala anabas sa mga taga-Ehipto ang kamatuoran mahitungod sa kamatayon? Asa man diay? Anaasa? Biblia ang tubag sa kamatuoran mahitungod sa kamatayon. Kinsay perfect? Uy, naana po na perfect. Okay na, hati na punta ni na na perfect. Okay, palihog ko sa paghatag ani naka-perfect. One mistake, perfect. O sige, hatagan na ito. Okay, so welcome sa ito ang Revelations of Bible Prophecy. Na-enjoy po nato siguro ang health lecture, no? Natay garlic, natay malunggay, taghan na taghibalan, mahitungod ani nga naaral sa itong mga panimalay. Naras kong kusina. Uy, wakde na kabantay. Akatulay, dako kaayo o kalabutan sa ito ang panglawas. So, attend mo matag alasays 30 sa gabi para sa ito ang health lecture. Unsa man ato ang subaybayan, ato ang tunan pa sa sunod ng magabi sa ito ang pagtuon ni Gala nining Bible Seminar or Regulations of Bible Seminar ugma, di sa itong mamalik, kay wala tay meeting ugma. Wala sa itong ugma. Unya, balik ta sa Biyernes. Sa Biyernes si Gala, atong isgutan, ang pinakainit yun na topiko sa tibok na itong seminar, kinisiya, giuluhan o impyerno or hell, Revelations Lake of Fire and Brimstone. Muna ito hisgutan,
karong Biyernes. Unya, Sabado sa buntag, atong isgutan ang 3 Steps to Heaven. Kini higala atong gina-invite mo, nakatuon na matabag sa Sabat or sa Adlong Ipapahulay. So Saturday, invitahon tamo nga kita mag-usa sa pagtuon sa 3 Steps to Heaven dito sa ato ang next nga venue. Okay, dito ta sa lahit na pud nga venue, dinha sa Carmenville. Kabantay mo diyang Carmenville nga Iglesia dra. Okay, so dayon pagka gabi, atong hisgutan ang Revelations Millennium when the devil goes on vacation. Well, kung gusto ka magbakasyon, kinsa man imong gusto nga makauban? Ang Ginoo or ang yawa? Ato nang hisgutan higala. Basin niya gusto makauban ang yawa sa iyang pagbakasyon. Or kung magbakasyon man ang yawa, kanusa man ang mahitabo? Ato nang hisgutan Saturday night, Revelations Millennium when the devil goes on vacation. Unya, naapoy assignment sa inyo ha. Kung naamoy mga Biblia, basaha ang Revelation chapter 20. Okay, Revelation chapter 20. Kung amo kabalo asang Revelation, adto sa pinakalas nga book sa Biblia, pinakalas galidira nga libro sa Biblia, naadira ang Revelation. Pangita ang chapter 20, kunya basaha ka na siya. Kana mo atong homework o atong assignment. Adto sa awito na ato ang theme song before tamo adto sa ato ang apatuan. Daghan kayong salamat sa usa na usab kapanahon ngayong mulihatag ka namo nga kami makahimo sa pagtuon sa imang balaan nga puno. Kami nagahangyo kanimo nga ipadala imuhang mga malunda, imuhang anghel, imuhang espiritu, balang espiritu nga mo'y magahatag ka namo sa kaalam aron among masabtan ang mga mensahe nga among mapatalipugan. Salamat kayo sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong topic karong gabi higala, the devil's door. Ang pultahan sa yawa. Knock, knock. Naablihan na ba nimo ang pultahan sa yawa? Unsa man ning pultahan sa yawa? Pero before tamo, padayon sa atong pagtuon. Ato sa hangyoon, ang atong usa ka higala nga mohalad sa iyang matahong nga awit. May nuswan sila? Minus one. Mag Bluetooth mo, ma'am. Dili lang. Ah, Bluetooth. Oh. Aw, kwan lang. Kato na lang kwan day. Cord na lang day. Ano ra kitang tangan na? Sige na.
ka sa tuhit ni. Daghan kayong salamat sa matahong nga mensahe sa ayon. At itong palagpakan pag-usap mga higala. Salamat kayo, no? Nagpahinomdom sa to ang awit nga dito sa langit. Dili na taon sa magkaguon, wala na ipagka, aluya, o niya higala, kana mo atong gihandong. Nga, puhon, kitang tanan makaamgo ni anang puloyanan nga giandam sa Ginoo. Amen? Okay, so atong padayon na atong topic karon higala, the devil's door, ang pultahan sa yawa. O ang pultahan sa kaaway. Niadtong March 22 and 23, 1997, dunay 39 ka mga miyembro ni ining usa ka kulto nga grupo nga ginanlan og Heaven's Cult Gate. Nga kini sila higala kay 39 ka mga miyembro mi-join, mi-appeal sa dinaghan kayo nga paghiko, pagpakamatay sa ilahang kaugalingon. Mangutan na rin siguro kang ano yung anang magiging ilang himo, nganong grabe magiging sila kadaghan, nga naghiko, nagpakamatay. Tungod, higala, kay nagtuo kining Heaven's Gold Gate, nga ang kamatayon, sa liha nga umatay sila, muagto sila sa lahi nga level sa ilahang pagkinabuhi. Ganit kayo mong tanawin din higala si J. Gordon Melton o sa ka-editor of the Authoritative Encyclopedia sa American Religion, iyan siya. Naa sila'y positibo nga motibo aning kasuha. Usa kadakong lugar nga sa daw? Adtuan. Ingon siya, unya, nga nung maglangay pataon sa? Diri, nga nung maglangay mga kanining kalibutan kung ang kamatayon maoy pultahan or maoy ka ng entrance nga ikaw makaadto sa another nga level sa imuha nga pagkinabuhi. Usa ka lugar, asa man sila mga tiyay? Asa man mo adto isa ka tawo sa diha nga mamatay siya? Padayon diri gala, usa ka statement na usab ni James Tabor, usa ka kultong eksperto sa University of North Carolina, ingon siya, kini mahitungod ang grupuha nga Heaven's Gold Gate. Ingon siya, lahi gyud ning grupuha, kaning mga tawhana, kalma nga nagsunod sa unsa raw? Paghikog nga usa ka unsa pamaagi sa paggawas sa pwerte ka positibo nga pamaagi ngadto sa mas taas nga level sa kinabuhi. Ingon sa legal nga kini tawhana ingon ning nagsulat niini nga kalma sila nga moatubang sa kamatayon kay ang ilang pagunaw na positibo ang kamatayon kanina kay moadto sila sa lahi na usab nga level sa ilahang nga pagkahimugso. Pareta sa tagbasa diri. Wala nila giina ang kamatayon nga unsa nga kontra sa kinabuhi kun dili kinabuhi sa iyang unsa kaugalingon. Imo makita diri gala ingon sila nga ang kinabuhi amin ang kamatayon dili actually gina siya kamatayon kana siya actually is kinabuhi. Higala mo tanan lang ko ang kamatayon ba kinabuhi or ang kamatayon kamatayon? Kamatayon, kamatayon. At makita na siya gala, o niya, ingon sila, nga unsa mo ginaling kamatayon, mao ba ni ang sinugdanan sa diha nga ikaw mamatay, mulahus ka o muadto ka sa lahi nga level sa imong pagkahimugso? Ang kamatayon ba, mao'y sinugdan sa lahi nimo nga pagkinabuhi sa imuha nga kinabuhi dito sa lahi nga lugar? O niya, sa lahi po ng purma. Ang kinabuhi, ang kamatayon ba higala, usa ka higala? Unsa may gisulti ni ini sa Biblia? Kini ba usa ka higala? O usa ka kaaway? Ang Heaven's Cult Gate higala, ingon sila, ang Heaven's Gate Cult, nagtuo na ang kamatayon usa ka higala, nga mo'y mupagawas kanila, ni ining lawasa nga diri na priso ang kalab. Ingana ilang pagtuo nga ang kamatayon mo oy nagpagawas kanila gikan sa pagkapriso ni ining lawas nga naa ta karon mao ang ilang term niya container. Pero atong tanaw sa Biblia higala kung unsa gyud ang gisulti sa Biblia mahitungod ani ingon diri sa 1 Corinthians 15:26 mahitungod sa kamatayon ingon diri og ang katapusang unsa kaaway nga pagalaglagon mao ang unsa mga higala mao ang kamatayon. Ingon ang Heaven's Gate Cult nga ang kamatayon dili nila kaaway unsa nila higala nila ang kamatayon. Apan ingon ang Biblia nga ang kamatayon unsa kaaway kaayo sa unsa kaaway sa tao. Ang
kamatayon o sa kaway. Good lang pasabot nga ang Heaven's Gatefold wala gid ni sino nagtuo sa Biblia. Ilahang pagtudlo nga ang kamatayon o sa kahigala, apan ingon ang Biblia nga ang kamatayon o sa kaaway. Gani, another nga quote, ingon din si James Tabor, wala nila giila ang kamatayon nga kontra sa kinabuhi, kundi kinabuhi sa iyang unsa kaugalingon. Mao di ay kana nga rason nga naghikog kining mga tawhana nga miyembro aning Heaven's Gate ko tungod kay sa ilahang pagtan-aw, sa ilahang pagtulunan nga ang kamatayon usa ka higala. Mao na nag-suicide sila. And higala nganong nag-suicide po sila tungod kay ilahang giablihan ang pultahan sa Yawa. Naatong tanang unsa gining pultahan sa Yawa. Instead, higala kining Heaven's Gate Cult, gitawag nga Heaven's Gate Cult na himo na gidhinon ni siyang ganghaan sa Yawa. So, ang pumunta na, unsa magidening ganghaan sa Yawa? Unsa rin pultahan gid sa Yawa? Mga higala, tibuo kalibutan, kasagara ng mga kulto, nag-abli ani nga pultahan. Kasagara ng mga tao sa kalibutan, nag-abli ani nga pultahan. Kasagara ng mga reliyon sa kalibutan, nag-abli ani nga pultahan. Gani, matag-individual. Pwede nga, lahi-lahi ng mga individual sa kalibutan, pwede po nga nagka-abli ani nga pultahan sa Yawa. Gani, gala, bisan pa sa kadaghanan sa mga Kristiyano sa kalibutan, ang kadaghanan po nagka-abli ni ini nga pultahan. So, unsa manggida ini, pultahan sa unsa? Sa Yawa. But before nato na tubagon higala, ato isang tan-awon ang usa ka pangutana. Ingon diri, unsaon man nato pag-ila sa kulto? Since ato na ibaluan nga ang kulto higala nag-abli sa pultahan sa Yawa, then makatabang ka na higala sa pag-ila nato anong kultuha or kanang kulto sa pag-ila sa kulto kung unsa ang pultahan sa Yawa. Kay sila gani nag-abli sa pultahan sa Yawa. So unsa man di ay ning kulto, saan ang pag-ilaning kulto higala? Atong tanawon, sa atong kalibutan higala, na ay dako kaayong nga kulto nga na naila way back 1700s. Gitawag niya dito sa Jonestown, Guyana. Nga doon ay 900 or 900 ka mga tao ang namatay sa dinaghan nga paghikog. Nga naman, tungod kay ang ilahang nga paguna-una, unsa gani ang kamatayan sila ha? Higala, dili kaaway. So, unsa ang ato pag-identify sa kulto? Una higala, sa Kristiyano nga panglantaw, ang kulto bisan unsa nga grupo nga wala gadawat ka Kristo nga Ginoo ug manluluwas og sa Biblia nga pundasyon sa pagtuo. According sa Christian nga perspective, ang kulto usa ka unsa grupo nga wala gadawat kang Kristo nga Ginoo, wala ga-accept nga si Kristo Ginoo ug manluluwas ug wala pud gatuo sa Biblia nga pundasyon sa pagtuo. Ato di tan-awon karong gabi higala, dunay upat ka mga pamaagi unsaon nato pag-ila sa kulto. Ato tan-awon, unsaon nato ni pag-ila higala? I'd like to encourage you nga kung unsa ang atong magawa sa screen, ato ang i-take note para kita mismo ang maka-discover nini. Amen? Para nga kita mismo ang makabasa nini sa atong mga kaugalingon nga mga Biblia. By the way, daghan actually og mga kulto sa ato ang kalibutan. Thousands of cults karon sa ato ang kalibutan. So, unsa ang mga pag-ila? Number one. Unsa ang pag-ila sa kulto? Number one, ang kulto higala gasunod sa unsa? Sa tao nga pangulo kaysa kang Kristo. So kung imo ang tanaw gyud ang kulto gasunod sa tao dili kang Kristo. Okay, so that's number one. Gani igala ang pinaka the best example ana kining Heaven's Gate Cult. Law kinsa man ang gisunod aning Heaven's Gate Cult nga grupo nga kulto? Ginganla na siya og si Marshall Applewhite. Kana si Marshall Applewhite higala mao na ang leader ana nga grupo. Gani, kung imutan ang regala sa John 14 verse 6. Tingnan nila, 14 verse 6. Si Jesus, may tubag kaniya, ako mawaang unsa? Dalan. O ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makadto samahan. Gawas ko, noon sa raw? Pinaagi ka nako. So kung gusto ka higala nga musunod sa safe nga dalan, sunda si kinsa? Kristo. Sunda si Kristo. Ayaw, sunda ang tao. Sunda si Jesus higala. Kung gusto nga sigurado yun ka, o kaluwasan. Kung gusto higa magsigurado yung kaluwasan,
sunda si Jesus. Dili higala safe nga musunod sa tao. Dili gid safe nga musunod sa tao higala. Ang pangutan ako karon, gasunod ba mo kang Jesus? Misunod ba ta kang Jesus? I hope nagsunod ta kang Jesus. Amen? Amen. I hope nga si Kristo ang atong ginasunod. Iyon sa Bible higala, nga sa John 10 verse 4, og sa madala na miya sa gawas ang tanan nga iyang unsa kaugalingon, siya mulakaw nga magauna kanila o kaniya magasunod ang unsa ang mga karnero kay sila makasabot man sa iyang hingog. Higala, I hope nga kita susama sa karnero nga musunod gyud sa atong magbalantay. I hope nga gasunod ta sa atong magbalantay nga si Jesus. I hope nga nagsunod ta kang Jesus nga maoy gauna sa atong dalan aron isi kay nato masunod, masunod ang atoa nga manluluwas. Gala, dili safe nga musunod sa tao. Ay kunya sunda, kay tao rawan pud ko. Amen. Kinsa atong sundon? Si Kristo. Si Kristo ang atong sundon. Si Jesus ang atoa nga sundon higala. Ang kulto gasunod sa tao nga lider. Instead kang kinsa? Instead kang Jesus. But unfortunately higala, daghan nga mga Kristiyano nga nahimo gihapon ang pariho nga mali niining mga kulto ang grupo. Nga naman, usahay mga Kristiyano, musunod sa tao, tama? Musunod kung unsang gisulti sa atong lider. Musunod lang sa kung unsang gisulti ni pastor. Pero wala di pare iyon nga dili ka mangutana sa iyong pastor, pwede na ka mangutana. Pero higala kung imuhang pastor o imuhang leader, wala na gaya nagsumbay kung unsang gisunod sa Biblia, asa to musunod? Kang Kristo tamo sunod. Sa Biblia tamo sunod. Amen? Amen. Muna siya ang pinaka-safe na ito nga dapat himuon nga prinsipyo sa ito nga kinabuhi. Ano man? It's always right to follow Jesus. Amen. Sakto gyud kanunay, sa diha nga ikaw musunod kang Kristo, di gyud ka umali. Sa diha nga musunod ka kang Kristo. Yun kay Biblia. Kung unsay isulti sa Ginoo, then sunda kini. Pero naidaghan po naman Kristiyano, mga tao nga naingon sila, ay kabalo man ko anak ang kamaturan. Pero gani ang pagsunod, naingon nga, ay ako sa pangutanon ang akong leader. Ako sa pangutanon si so-and-so. Kinsa man itong sundon? Ang tao or ang Biblia? Mutuo ba ito sa Biblia? Yes, sige na. Muna itong handol nga atong masunod kung unsa ang gisulti ni Jesus. So kinsa man itong ginasunod? Si Jesus or ang tao? Then kung nasunod ang tao higala, nahimo nato ang pariho nga mali nga nahimo sa mga kulto nga grupo. Next na higala, ayaw sunod sa tao, sunod ta sa Ginoo. Kaya nga naman, ingon sa Jeremiah 17 verse 5, mao kini ang giingon ni Jehova, pinunglo kadtong unsa daw? Kadtong tao nga nagasalig sa tao. Pinunglo daw ang tao nga nagasalig ngadto sa iyang isig katao. So atong ibutan, ang atong pagsalig kang kinsa? Kristo. Kang Jesus, kang Kristo. Dapat naa dito ang ato ang pagsalig higala. So number 2 higala, unsa ang pagila sa kulto? Number 2, ang kulto gasunod sa pinudloan sa tao kaysa sa Biblia. Biblia. Gusto lang i-challenge ang naadri karon nga atong sundon si Jesus. Sa kung sa may tabo, atong sundon ang mga pagtulunan nga gisulti sa Biblia. Atong sundon kung unsa ang gisulti sa Biblia. Gani gala, kung yung basahon sa John 17 verse 17, mabasa ni Mudra, nga ang pulong kamaturan. Unya imo kung mabasa sa Psalm 118 verse 105, nga ang iyahang pulong maoy lamparahan sa atong mga tiil. But pasabot ang pulong sa Dios, mo'y maghatag na itong kahayag, mo'y magdala na ito sa tinuod nga kinabuhi nga atua nga dapat maambuhan. So ang pulong sa Dios maghatag na itong security nga ang atong padulngan, kung nagsalig ka niya na, kung misunod ka sa pulong sa Dios sa Biblia, ang imuhang padulngan kinabuhi Diyod nga walay katapusan. Amen. Ikaw makaamgo ni ana nga saan nga gihatag sa Ginoo. Nga naman higala nga kung sa panahon nga dita mo subay sa pulong sa Dios, unsay mahitabo sa tao? It's either matrapta sa usa ka pagtulunan nga wala nagsubay sa Biblia. Basi natrapta kung unsa ang himo pud sa mga kulto. Okay, so ingana ang gusto ipabot sa Ginoo. Kinahanglan tag kahayag nga gikan sa pulong sa Dios.
Pero ang kultigala, gasunod kung unsa ang pagtudlo o pagtudlo sa tinudluan sa tao kaysa sa Biblia. Ang pinaka the best example na, maulap po itong grupo ha, ang Heaven's Gate Court. Dali kayo mo tanawin din higala sa screen, maunang ilaha nga room nga diin sila, dito sila mag-worship, dito sila mag-ipon. Unya, makabantay ka na sa iyang 38 nga members diri maglingkod. Unya, naadiri duha ka bangko sa diha sa lamisa. Kini si Marshall Applewhite, kining isa mo na iyang lingkuranan. Unya, kanang isa, kabantay mo nga duha ang lingkuranan? Kay kanang isa ka lingkuranan, para na sa iyang uyab, nga namatay na. So, buot pasabot sa panahon nga mag-meeting ni sila, ginareserbahan kita ni Marshall Applewhite ang isa kalikuranan para sa iyahang namatay nga uyab. Unya, sa liha nga mag-meeting ni sila, mag-sigisiyag, communicate ang patay niya nga uyab, nga muhtabang kaniya unsang instruction ang iyang ihatag ni ini nga mga membro nga misunod kaniya. So, ikaw lang, iana ang gihimo ni Marshall Applewhite. By the way, si Marshall Applewhite, sa diha nga niabot sa punto nga iyang gibiyaan niyang asawa, kunya ni adto siya sa lahi ng babae. So ato nakita nga si Marshall Applewhite, nagtudlo siya ni ining mga tawhana, nag-ablis lang Biblia sa ilang pagtuon, pero kabalota nga wala siya nagsubay kung unsay gisulti sa Biblia. Siguro ka na ikala. So ikaduha ang kulto kasunod sa tinudluan sa tao kaysa sa Biblia. Kaya ako'y pumunta na sa inyo, higala. Naabay mga Kristiyano po nga nakahimo sa pariho nga sayop nga gihimo ni ining Heaven's Gate Code. Nga musalig o musunod lang sa kung unsay gisulti sa tao kumpara kung unsay gisulti sa iya. Naabay na karon sa atong kalibutan? Naabay mga tao karon nga gasunod-sunod lang kung unsay gitudlo ni so-and-so? Unya, wala gasunod kung unsay gisulti sa Biblia. Naba na karon sa kadaghanan sa atong kalibutan? Na. Yes, naanahigan na. Taghan at tinas ng kalibutan. Nga musunod lang kung unsay gisulti sa tao, unsay pagtud, tinudloan sa tao, compare sa kung unsay itudlo sa Biblia. For example, higala, karon, again, ang Biblia nga dunay 10 commandments. Kasagala, tibuok kalibutan higala, ingon ang uban nga, musunod sila ani apan kadaghanan sa kalibutan gasunod kung unsay gitudlo sa tao. Kaya itong parayon nun. Ikatulo, ang kulto, unsa ang pag-ila sa kulto? Ang kulto gaawhag sa sinubayay sa unsa? Sa grupo. Ang good example ang higala, wala lain, kundi maulagyan po ng grupo, ang Heaven's Gate ko. Nga naman, kung yung tanawon kinisin higala, imuha makita, before sila nag-suicide, imong makita naghimo sila og kanang video, ilang giandam nga video nga nag-outline sa ilahang nga mga plano. Unya kadtong nakatan-aw sa video higala human sa ilang kamatayon, nakita nga murag lisod kayo mailhan kini matahana. Kaya naman pare-pareha sila og alot, pare-pareha sila og mga sinuotan, pare-pareha ang ilahang mga identity. Kung makita ni Mudra, pare-pareho ilang mga inalutan, pare-pareho ilang, murag na sila'y common nga ginasunod. Ganit kayo makita, igala, naglistog kini mga tawhan na pag-ila ni ini. Doon na po ba yung mga Kristiyanong ina na? Na kung unsay gihimo sa uban, maupod ang gihimo. Kung unsay gihimo sa kadaghanan, maupod ang gihimo. Doon na po ba yung Kristiyano nga ing-ana karon sa kalibutan? Nah. Doon na po yung mga tao nga kung unsa himuon sa kadaghanan, siguro kay daghan man naghimo nini, sakto po siguro ni sila. So makaingon nita nga, musulod na lang po ko ani. Kaya nga naman, sakto man ni sila kay gihimo man ni sa kadaghanan. Ako ni daghan na sa kadaghanan ni Gala, nga kung unsay gihimo sa uban, maupod ang ilahang nga gihimo. Daghan kina sa kalibutan karon. Daghan po mga Kristiyano, nga doon ay ideya nga kung gihimo ni sa uban, tinuod po na ang ilahang gihimo. Unya, daghan ni Gala nga mga tao, wala gid nagsabot sa tinuod ni Gala, kung unsa ang sayop niini nga mga doktrina o niini nga mga pagtulungan. Gani ang uban, dili na mo search sa Biblia, dili na mo tuon sa Biblia, ila ra tan-aw kay gihimo man sa kadaghanan, sakto na siya. Tama ba? Namay nga ang mga tao karon, kay gihimo man sa kadaghanan, sakto na siya, pero wala di ay nabasa sa Biblia. Di ta niyo makita sa Biblia. They would automatically assume nga tungod kay gihimo sa kadaghanan,
tinuod na siya. Mawata na kay gala. Garantiya ba nga sakto ang usa ka butang kung kinigihimo sa kagahanan? Garantiya ba na nga kana siya sakto? Well, di ito makagarantiya nga kana siya sakto kung kana siya galagihimo sa kadaghanan. Nga naman, gani karon sa kadaghanan ni gala, daghan nga mga nadala tungod lang sa pressure sa o kining peer pressure sa ato ang kalibutan. Gani ang uban nababagan sa pagsunod sa kamaturan tungod sa peer pressure sa pamilya, sa mga higala, sa mga daghan nga mga peer pressure sa atong palibot nga dili ta makasunod sa Biblia tungod kay naa ni nga mga tao. Kaya bitong mubabag sa atong pagpangalagad, mubabag sa atong nga pagsunod sa Biblia. I hope nga dili wala pud na diri higala nga magsunod-sunod ra pud ta kung unsay gi himo sa kadaghanan. I hope nga mo adto ta sa Biblia og atong i-search kung unsa ang tinuod. Amen? Atong tawag sa Biblia kung tinuod bagyod kaha ni siya. And then isa pa higala, ang pinaka-issue bit actually is kining mind control or pag-control sa lalang. Ano man, kapalo man ang yawa na kung iyahang makuha ang leader, iyahang pong makuha ang mga miyembro. Kung iyahang mailad ang leader, iyahang pong mailad ang gasunod-sunod din. Maubitan na nahitabo sa Heaven's Gate Code nga ang leader nila, nga si Marshall Applewhite, na ilad sa yawa, na ilad po ang iyahang mga miyembro. 39 kabo, naghikog tungod sa pagpangilad ni ining usaka leader. Gani gala, gihatagan ta sa Ginoo og gahom sa pagpili or kagawasan sa pagpili. Ayaw itugot na ang uban maoy mo manipulate sa imuha nga pagpili. Ikaw dapat ang mupili kung unsa imong pilion. Amen? Kaya gihatagan mo ta sa Ginoo kung pili. Dili pwede nga ang akong kaluwasan idepende nako sa uban. Kinahanglan ikaw o ako ang mupili sa kaluwasan. Tama ba? Kita dapat ang mupili kung unsa atong sundon. Dili kung gisulti ni dili nga gisulti ni siya ni so and so matong sundon. Kita ang dapat musunod sa Dios. Kung unsa gisulti sa Ginoo, makapili ta. Musunod ka sa Ginoo. Amen. Makaingon ta nga, ang musunod ko, bahalag unsa imong himuon sa ko, bahalag unsa imong isulti ka na ko, basta kay nabasa mo ko sa Biblia, musunod ko kung unsa'y gisulti sa Biblia. Amen. So, inanay gala, atong palamu na itong pagpangalagan, ang itong pagtuo, nganto sa ganyan. Nga naman, gali sa Biblia, dunay peer pressure nga example nga itong makita. Kining panahon sa Babylonia, sa diha nga naghimo og larawan kining si Hari Nabucodonosor, unya giingon niya sa tibok nga kaharian nga dapat ang tanan mo bow down, mo simba ni ini nga larawan. Kung ikaw na ati gala, peer pressure kay to, pressure kay to, kay ang kadaghanan linibo ka mga tao na bow down, misimba sila ni ini nga larawan ni gala, pero kabalo mo dunay tulungan ni pili nga dili mo simba. Tulong nga mitindog na pwede manong tatong magpa as if lang sila nga ay nahubo akong liston pwede sila pwede ito pero may barog sila nga nitindog it sila nga bahalag mamatay sila dili minupili o pagsimba sa lahit ng Diyos kaya among Diyos nga gisimba naa sa langit pressure kaya nga panahon pero higala may barog sila bisag bahalag pat yun sila bahalag sila na tulo barog sila. I hope inganak ko na ito ang pagtuo nga bisag ako na isa mutindog para sa Ginoo, mutindog ko eh. Amen? Amen. Balag ako na may isa mutindog sa ang pamilya, mutindog ko eh. Kay mauna ang akong pagpili nga musunod sa Dios. Amen. Mauna ang akong pagpili nga mudawat sa kung unsa gisulti sa Ginoo nganhi kanako. Daghan gala, thousands of people ni bawdan na apan dunay tulo nga mi barog sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay nga naman ingon gani ang Proverbs 16 verse 25, adunay unsa ka unsa daw? Dalan nga unsa? Nga daw matarong alang sa tao. Apan ang katapusan ni ana unsa daw? Mao ang mga dalan sa kamatayon. Nganong murag matarong man siya, anong murag sakto man siya, kay naanad na taghimo siguro ni ana, nganong sakto na siya, kay maumang pud ni ang ako may mauman ni akong naamguhan sa dihang ako na himugso, sugod sa akong pagkabata, maon ni akong naandang, so murag sakto higala, pero unsa ingon sa Ginoo, apan kini nga dalan, tayong sa
Kamatayon buot pasabot, kung unsa atong naandan nga wala na subay sa Biblia, muhatod na siya sa asa, unsa nga dalan? Paingon sa kamatayon. Kung ang atong naandan wala na sunod sa Ginoo, wala ta nakaamgo og Kristo, ginigala mo abot na siya sa kahangturan nga ang padulngan ana is kamatayon. Sumurag sakto pa karon. Pero ang padulngan kamatayon. The way to death. Igala. Kung ikaw nasa panahon ni Noah, sa panahon ni Noah, ang kadaghanan ba misunod sa kung unsay gisulti sa Dios? Wala. Ang kadaghanan unsa man? Naasa rin ito higala, nagsigig, hisgot nga kini si Noah, usa ka kulto, usa ka panatiko. Kadaghanan sa panahon ni Noah higala, murag makaing ka nga, murag sakto man siguro ni sila, kay daghan man kay sila, sila Noah, gamay raman kayo. O niya, mayingon din sila nga kulto man eh. Murag buang-buang na mo gini si Noah. Nga nung ingana man na sila. O niya, mayingon din nga, kung musunod ka na Noah, ikaw po makauban sa kulto nga grupo. Pero igala, atong panahona, gitawag din nga kulto si Noah. Si Noah, usak ka leader atong panahona. Pero, kulto ba si Noah? Dili. Dili kulto si Noah. Ano man? Kay si Noah, nagsunod kung unsay gisulti sa Dios. Ingon ang Ginoo nga paghimo og arka Noah, gisunod ra actually niya kung unsay gisulti sa Ginoo ato kaniya, dili kulto actually kung magsunod ka sa Ginoo. Apan ang kadaghanan nagtawag kang Noah nga unsa? Kulto. Nga kulto. And ma-amaze pud ko karon ni gala sa atong kalibutan. Kay daghan pud nga mga example, daghan pud nga panahon nga kung gani naa na kay panahon nga ipasunod ka sa kung unsay gisulti sa Ginoo, gisulti sa Biblia, ignon pud ka nga hala mo, apili ka na, musunod kay ka sa balaod, musunod kay ka sa Ten Commandments, pagbantay diha. Kay kulto na. Nabay nga na sa atong kalibutan? Nabay mo nga na diha? Nga instead nga ipasunod ka kung unsay gisulti sa Biblia, ignon din ka na, pagbantay, kay kulto na. Dili kulto higala kung musunod ka kung unsay gisulti sa Biblia. Amen? Amen. Dili kulto kung ikaw musunod kung unsay gisulti sa Ginoo. Og mismo musunod ka kang Kristo, dili na siya kulto actually. Si Noah, dili kulto higala. Nung mga tanan ko, kung imagine mo, atong panahon na, kung misunod ka sa kadaghanan, unsay mahitabo ni mo? Uy, mahitabo ni mo higala? Asa man ka? Naa ka dire higala. Kauban ka sa nga lumos, kadtong naagawa sa arka. Kay ang nasunod sa arka, kadto ra gyung misunod kung unsay gisulti sa Dios. Ang kadaghanan nga nag-ingon nga kulto na si Noah, tuwa didto higala gawas sa arka nga lumos tungod kay wala sila misunod kung unsay gisulti sa Biblia. Dili kulto ang pagsunod sa Dios. Dili kulto ang pagsunod sa balaan nga kasulatan kung unsay gisulti sa balaan nga kasulatan. Pero higala, ang kadaghanan sa panahon ni Noah, may sunod kung unsay gihimo sa kadaghanan. So, kung advice sa ito, ayaw sunda kung unsay gihimo sa kadaghanan. Sunda kung unsay gisulti sa Dios. Amen? Amen. Sunda kung unsay gisulti ni Kristo. So, ay katuloy higala, ang kulto gawahag sa sinubayay sa grupo. I mean, ang kulto gasunod sa tinudluan sa tao kaysa sa Dios. Unya higala, ato makita nga dili na pwede makasubay sa kamaturan, makasunod sa kamaturan, o niya ato kung gisunod ang kadaghanan. It's either ikaw dapat mo pilit, musunod ka sa kadaghanan, or musunod ka kung unsay gisulti sa Biblia. Unsay gisulti ni Jesus. Ikatulong higala, ang kulto gaawag sa sinubayay sa grupo. Kung imo ang sundon ang kadaghanan, dili ka makahimo sa pagsunod sa kamaturan higala. Dapat mo pili kita. So, ingon diri, dili niyo masunod ang kamaturan o masunod po ka sa kadaghanan. Ikaw pa, ang kulto na ilad sa estado sa tao sa kamatayan. Mao ni ang pinakaklaro nga identification para mailan nimo ang usa ka kulto. Unsa na? Ang kulto na ilad sa unsa? Estado sa tao sa kamatayan. Nailad ito ligala ang mga kulto. Mahitungod ni ining estado sa tao sa kamatayan. Ngano man? Sa mga new age nga mga kulto higala, ilahang gibalik ang mga karaan nga mga bakak nga gihimo sa yawa. Ngano man, unsa ito mga bakak sa una? Number one, dira, walay kamatayon. Bakak aklo na sa yawa. Unya, ang tao, Dios. Ikatulo, ang kaluwasan mao ang kahibalo sa
kauga lingon. Tungod ani higala, tungod kay ang mga kulto na ilad man about aning state of men sa panahon nga siya mamatay, ilahang giablihan ang kultahan sa unsa? Sa yawa. Ato na tanaang karong higala sa itong pagpadayon. Ingon din higala, nga lahigid ng grupuha, kini mga tawhana, kalmang nagsunod sa paghikog, nga pamaagi sa paggawas sa puwerte ka positibo nga pamaagi ngadto sa mas taas nga level sa unsa sa kinabuhi. Now notice higala, mas taas nga level sa unsa sa kinabuhi. Ilaha wala din nagiila ang kamatayon nga kontra sa kinabuhi kundi kinabuhi sa unsa iyang kaugalingon. Higala sa panahon nga imong tawagon nga ang kamatayon kinabuhi, mahlibog ka kung unsa gyud ang mahitabo sa tao pag umatay, tama? Kesa diha nga umatay ang tao, kamatayon ang atong tawag ana. Pero kung ilang gi-define nga ang kamatayon kinabuhi, ambot lang kung unsaon nato pagsulbad kung unsa gyud ang mahitabo sa tao pag mamatay. Kung kana siya kinabuhi naman ni dihapon. Ang mga kulto higala, kinisya giilad ni ini nga klase nga pagtulunan. Bihagi mo i-define ang kamatayon as life, then ta, kita higala na ilad kung unsa ang estado sa tao pag mamatay. Gani ingon diri. Ang kulto higala nagtuo na sa panahon nga ikaw mamatay, wala gid ka namatay. Naalay parte sa imuha nga kinabuhi, sa imuha nga pagkaikaw, nga unsa? Nga mabuhi hangtod sa hangtod. Ingana ilang pagtulunan. Kunya, muadto ka sa another nga level sa imuha nga kinabuhi. Muadto ka sa another level sa imuha nga life. Kunya, ikaw higala magkinabuhi on and on. Nabay pariho nga doktrina ana o pagtulunan ana sa Kristiyano nga kalibutan. O yes higala, naana siya kuy, daghan na siya itong kalibutan karon. Daghan na ng tuo nga pag ang tao mamatay, wala agad siya na namatay. Nagkinabuhi gyapon siya sa lahi nga level sa iyaha nga kinabuhi. Dunay dako kay nga difference higala ani nga destination. Gani ko imo tan-awon kini mga kulto sa diha nga ang ilang pagkulunan ang mamatay sila, maadto sila sa lahi nga level, maadto sila sa kosmos. Pero kining sa Kristiyano nga pagkulunan, lahi ilang destination. Nga sa diha nga mamatay ang usa ka maayo nga tawo, asa man to? Mato siya sa langit, lahi nga level, lahi nga lugar, ni adto siya sa langit. Pareho ra nga konsepto, pero lahi lang ang destination. Pero isa ra ang meaning. Ang patay, dili gyud patay. Nabuhi ra gyapon siya dito sa langit. Or kung daotan siya, asa man to? Impierno. Tuwa siya sa impierno, naglangoy-langoy. Inana ang pagtulunan gihapon sa Kristiyano nga kalibutan ni gala. Daghan ako ni ana karon sa atong kalibutan. Pero ang giingon sa Biblia, ang kamatayon sa diha nga matay ang tao sa gani, wala nay nahibaduan. Sa diha igala nga kita nagtuo ni ana nga pagtulunan, kita naana sa doorknob sa pultahan sa kaaway. Naana ta sa doorknob ang kulang na lang imong ablihan para imuha nang ma-ablihan, ma-invite ang yawa sa imuha nga kinabuhi. Daghan nga mga kulto higala, naghimo ining mga pag-istorya sa mga espiritu. Isip nga mo'y mugiya sa ilaha nga kinabuhi. Dangerous na higala nga mag-istorya ka sa mga espiritu? Nga mo'y mug-guide sa imuha nga kinabuhi? Yeah. Well, ato na tanawon karon higala, do na by risk ang pakikistorya sa mga espiritu na ato na ilang patay na? Well, ang devil's door higala, ablihan niya or maablihan sa tao sa diha nga siya mo himo sa pagistorya sa mga patay. Buot lang pasabot, ang pultahan sa yawa mao ang pagistorya sa mga espiritu nga namatay na. Or sa mga tao nga namatay na, ilang espiritu ang istorya sa usa ka tao. Kinsa man ang mga unsa, kinsa man ang mga tingog higala nga gagikan sa lubnganan, kinsa man ang mga tingog nga siguro na dungga nato nga nibalik siguro sa itong mga panimalay. Dangerous ba ni siya nga dapat nga atong istoryahon?
kinsa kahat ni sila. Pwede gala, kinsa na mga espiritu sa espiritualismo. Kinsa man ang mga spirits? Well, delikado ba ang pagigisturya sa espiritu sa mga patay? Ato bang dapat ablihan ang kultahan sa yawa? Unsa man nagingon sa Biblia higala? Ingon diri sa Biblia, Isaiah 8:20. Akong basahon sa Bible, sa English nga version. Sa Isaiah 8:20 higala, ingon diri sa King James, New King James Version, Isaiah 8:20. Ingon diri. Ato masabtan diri higala, mahitungod ani nga topiko. 8:20, ingon diri. To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, it is because there is no light in them. Ingon sa Bisaya higala, ug si sa dila, ingon siya diri sa 20. Ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod, kung sila, ang mga kulto, mga leader sa kulto, mga preachers, dili managsulti sumala niining pulong sa pagkamatuod walay kabuntagon alang ka nila. But lang pasabot higala, dapat nato itest ang matag pagtulunan gamit ang unsa? Biblia. Ang Biblia kung kinisya nagsubay sa kung unsay gisulti sa Ginoo. Unsa ang gisulti sa Ginoo mahitungod sa mga espiritu sa mga patay higala? Ingon diri higala, safe ba nga makiistorya sa patay? Ecclesiastes 9 verse 5. Kay ang mga buhi, nasayod nga ang sanaw? Sila mga matay. Apan ang mga ansa? Ang mga minatay, dili mahibalo sa unsa may gala? Sa bisan unsa. Kana siya maghatod sa another nga pangutana. Unsa man, ang mga espiritu sa patay, mubalik ba sa pagbisita sa mga buhi? Dili. Ang sa may giingon sa Biblia nini, i-mark sa inyong notes, ingon diri, sama sa panganod nga mahurot o mapapas, maumanusap ang manaog ngadto sa salugnanan, dili na mo balik sa ibabaw. Buot pasabot ka, itong ninaog na matay, tuwa na salugnanan, dili na mo balik sa asa? Sa ibabaw. Padayon diri, dili na siya mo balik sa iyangon sa? Balay. Ni makaila pa kaniya ang iyangon sa? Pinoy anan. Ingon ang Biblia higala, dili na siya mubalik sa iyang balay. Ang pangutana, kinsa man tong nibalik sa balay? Kinsa man tong nakikistorya nga nakita nimo dito sa sofa? Nga nag-ingon ang Biblia, nga kung kinsa man ang tuana sa lubnganan, dili na ni siya mubalik sa ibabaw. Dili na mubisita, balik sa atong mga panimalay. Pangutana ko, mutuo ba mo kung unsa gisulti sa Biblia? Mutuo ba ta kung gisulti sa Biblia nga dili na siya mabalik? Asa man ta mo to? Kay daghan man karon sa tong kalibutan nga mag-ingon ni balik lagi si mama, ni balik lagi si lolo, ni balik lagi si lola, nakita lagi nako siya, na istorya pag gitago siya. Ingon ang Biblia, dili na ni sila mabalik. Ba? Mungutan ako po usab. Mutuo ba mo sa Biblia? Praise the Lord, kinituo ta sa Biblia. Kahito, tinuod ang Biblia, amen? Tinuod ang gisulti sa Biblia. So, ato pala yun, higala. Now, matubag na to ang pungutana, ang mga espiritu sa patay, mubalik ba sa pagbisita sa mga buhi? Ang tubagon sa? Dili. Dili na ka na siya mubalik, higala. O niya, ato pong ma-answer ang pangutana. Na-answer ato pangutana, nga dili na gina siya mubalik. Job 14 verse 12, ingon din mauusab ang tao mamatay o dili na unsa? Mubalik. Hangtod unsa? Nga mawala ang kalangitan. Sila dili na mga higmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Kung gusto niyo cross-reference ang higala, i-take note ninyo, 2 Peter 3 verse 10, Revelation 6 verse 14. Mabasa po ni mo dira higala ang mga cross-reference ana nga versikulo. Iyan ang Biblia, nga hangtod nga mawala ang kalangitan. Sila dili na maghigmata, dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Karong gabi higala, according sa kung unsa gitudlo sa Biblia, ang mga espiritu sa mga patay dili na mubalik sa pagbisita sa mga buhi. Amen. Amen. Now, atong basahon kining one more verse. Job 16:22, kay sa mudangat na ang pipila ka tuig, ako mupanaw ngadto sa dapit nga akong unsa? Pag-aadtuan sa wala na yun sa
pagbalik. Buntlang pa sa batigala si Hug nagtuo nga sa diha nga siya mamatay, dili na gid siya makabalik pa pag-usab sa iyahang panimanay. Di na siya makabalik pa usab sa iyaha nga pamilya. Sa itong basahon din higala, ang theme nga text, ingon din, Ecclesiastes 9 verse 5, kaya ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan, ready go? Ang mga binatay dili mahibalo sa bisan unsa. Tungod kay dili naman makabisita ang mga patay balik sa ilang mga panimalay, naay dako kay nga pangutana nga siguro na dagan sa inyo ang mga hunhuna karon. Ang pangutana siguro ninyo, kinsa manang nag-claim nga sila daw tong mga namatay nato nga mga minahal sa kinabuhi? Kinsa man tong nagpaila nga ako man to si so-and-so ang imuha nga lulo, imuha nga lula? Kinsa man to siya? Kung ang mga patay dili na makabalik sa pagbisita sa atong paniwalay. Posible ba higala nga ang kalibutan giilad sa yawa mahitungod ani nga pagtulunan? Mahitungod nga pwede makabalik ang atong mga minahal sa kinabuhi sa diha nga namatay na sa akin. Ganun man, matod pa, nindot kayo ang konsepto. Kay sila ang mo comfort kanato. Sila ang muhatag og comfort, giya kanato sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi na yung kalibutan. Pero pangutana yung gala, kinsa man ang tinuod na makahatag natong comfort? Jesus. Ang Diyos, amen? Ang Diyos ka na sa langit. Kung duna kay problema, tauga ang Diyos. Luhod, hangyuan si Kristo nga siya ang mugiyan nimo, amen? Tigala sa panahon nga naa ka sa pinaka down moments nimo, ang Diyos na yun ang pwede makatabang nimo. Dili tong mga patay. Kay walay na ibalo ng mga patay, wala di sila makabalis at panimalay, pwede nga ilarong tasayawa nga magpaastik siya nga ako imuhang masaligan. Pero ang padul nga nato, galagladan. Giilad sayawa ang kadaghanan ni ining kalimutan na higala. Maunang nailad din niyang Heaven's Gate Court nga 39 na ay 900 kang matao nga naghikog tungod kay ang ilahang nga pagtulunan paghuna-una nga ang kamatayon dili usa ka kalaban kundi usa ka higala na ilahang gusto nga i-experience. Kay tungod nagtuo sila nga muadto sila sa another nga level sa ilaha nga pagkinabuhi. Gani ko imong basahon sa 2 Corinthians 11:14 nagpakita din higala nga ang yawa magpaasi nga anghel sa kahayag. Dili siya muanna sa imuha nga usaka jablo satanas nga dunay sungay pula ang kulor unya dunay tinidor unya dunay iko. Kung muatubang na sa imuha, unsa imong imon? Mudagan ka, di ba? Pero kung muanna sa imuha as if nga imuhang minahal sa kinabuhi, mudagan ka dili. Uy, di ka mudagan eh. Gusto ni mo siya istor? Yahon. Gusto ni mo siya nga gaksun. Kay siya nagpa-as-if na anghel sa kahayag. Let me tell you a true story. Dito sa Africa, higala, o sa missionary family nga nagpuyod sa Africa, na sila gamay nga bata, unya, malinan, malipayan ka sila sa pagkinabuhi tungkol ani nga bata nga ilahang naa sila pamilya. Pero sa diha nga sa Africa, higala, kiling gamay nga bata, kiling little girl, nakasakit, higala, unya, namatay. Na subo kayo ang ginikanan, unya niabot sa punto higala nga ilaki ninggi lubong, unya pila lang ka mga simana ang nilabay. Di man sila makabalik sa Amerika, kining mama naa sa kitchen, nagsigid hapon siya kasubo sa kamatayon sa iyahang gamayang bata, din sige sila slice dito sa kitchen, uy taod-taod na abli ang pultahan. Pagka-abli sa pultahan, naa iyahang anak na namatay. Yun siya, mama, nabati sa mama ang kasubo apan sa diha nga nakita niya murag nabati niya, gusto niya gatso ng iyang anak, gusto niya nga iyahang halukan, kay lagi gimingaw kaayo pag-ayos siya. Apan tungod kay kining missionary nakabalo siya kung unsa gitudlo sa Biblia. Ingon ang Biblia, ang patay di na mobisita sa panimalay, ang patay wa na inahibaluan. Ingon siya, sa pangalan ni Jesus hawa ni ining palaya sa tanas. Sa diha nga yan ang gisulti ang kadtong bata nga murag yung naong sa iyang anak na himong yawa o nawala. Tungkol kinituo siya sa Biblia, higala, gapangilad ang yawa sa itong kalibutan karon, may tungod ani sa estado sa tao pag mamatay.
Revelation 16 verse 14. Kay kini sila, unsa daw? Mauman ang mga espiritu sa mga yawa na magahimog mga milagro. Sigala ang yawa na sa atong kalibutan na naglibot-libot iyang ilaro ng kadaghanan. Mahitungod ni ini nga kahimtang sa tao sa diha nga matay. Pero higala ang maayo nga balita mo kini kay gisultian ta sa Biblia na ang patay walay nahibalwan. Amen? Amen. Ang patay dili makabalik sa ato ang puloy anan. Wala lang niya giilan ang mga kulto higala apan giilan po niya ang kadaghanan sa katauhan ni inin kalibutan. Makristiyano man na, makulto man na, unsa man na nga grupo sa kalibutan, nailad na niya. Mauna, nga ang ato adeng pagtuon sa Biblia, usa ka dako kayo nga security nga dili ta mainad sa yawa. Amen? Atong sundon kung unsa gisulti sa Biblia higala. Ikaw pa, ang kulto na inad sa estado sa tao, sa unsa? Sa kamatayon. And suddenly, higala, kabalo mo nga si Marshall White, si Marshall Applewhite, nakaagi actually siya og near-death experience. Kung sabi near-death experience, muna siya hapit na matay, pero wag yun siya na matay, o niya naka-recover, naka-survive. Pagkahuman niya, higala, naka-survive siya, iyang gibiyaan niyang asawa, o niya nangita siya lahi. Ang kagtong nurse, maoy iyang gihimo nga uyab. O niya, tungon ato, ilaha dayong gihimo ang Heaven's Gate Code. Bung pasabot ang Heaven's Gate Call, nagsugod sa usa ka experience ni Marshall Applewhite sa near-death experience. Mauna, diya siya nagikan, ligala. Unya, naghimo na siya ani nga grupo. Unsa may mahitabo sa tao kung siya galing mamatay? Ato i-review ni, sa ato natunaan. Ang kalag, mortal. Ato na hisgutan kagabi. Mortal or immortal? Mortal ang kalag. Unya, ato po na-discover sa Ezekiel 18:4. Ang kalag na makasalaon sa daw, kini mamatay. O niya, nagtudlo po ng Biblia nga atong paglaom human nga mamatay ang isang katao, mao ang pagkabanhaw sa panahon nga mubalik sa Jesus sa makaduha. O niya, ato yung bigala sa John 5:28-29. Itong basahon, ayaw ka mo kahibulong ni ini, kay ang takna na gasingabot na, nga ang tanan nga unsa, anaas sa mga lubong, managpakabati sa iyang tingo. O ang mga na nagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi. O ang mga na nagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa sinod. Ato na hisgutan ang duha ka resurrection sa Sabado sa gabii. Ato na detalihon higala sa pagtuon. Pero ayaw i-miss ni nga point higala. Ang pinakaunang bakat nga gisulti sa yawa sa katawhan mahitungod actually sa unsa? Kamatayon. Since kana ang iyang pinakaunang bakak nga gisulti sa tao, maupod ba na ang iyang himuon nga pagpamakak or bakak nga iyang ispread sa tibuok kalibutan sa hinapos nga panahon? O yes, maupod na ang iyang himuon nga bakak sa tibuok kalibutan sa hinapos nga panahon. Iyang giilad ako ang pinakauna nato nga mga parents, mga ginikanan. Atong balikan nga sa Genesis 3 verse 1, imong mabasa diri, karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og nag-ingon siya sa babae, di ay nag-ingon ang Dios, dili ko makaon sa unsa daw tanan, unsa niya nga makahoy sa tanaman. Mga tanong kay gala, kabalo ba si Eva nga ang iyang kaistorya ani nga panahon ang yawa? Wala siya ideya kuni nga kana siya ang yawa na karon. Or kadto nakigistorya siya ang yawa na karon pod higala sa itong panahon. Doon na pod ba yung mga tao nga ang ilang pagsabot or wala sila kabalungan ang ilang kaistorya kinsa na ang yawa. Wa sila kabantay kadto ang yawa na ay pareho kang iba ngas ang yawa na ang nakigistorya ngadto kaniya para indri og ang babae mitubag sa bitin makakaon kami sa unsa bunga sa mga kahoy sa unsa sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kang magkaon niya na, bisan maghikap niya na, aron ka mo sa daw, dili mamatay. Si Eva igala, wala siya idea unsa ang kamatayon. Wala pa siya naka-experience kung unsa ang sala. Now verse 4, og ang bitin miingon sa bayon, sa ingon niya, dili gayod ka mo mamatay. Kabalo mo higala nga nung naay mga tao nga mahadlok ng atog imperyo, kung gani siga ang bulan kay full moon kay mahadlok. Kaya nga naman,
kadaghana nagtuo nga ang patay dili patay. No? Ingana kasagara? Nga mahadlok tungod kay nagtuo nga ang patay dili gyud patay. Wala sila nang tuo nga ang patay naa na uray na hibaluan. Sa 5, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon ini, mga unsa daw? Buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga maghibalo sa unsa? Maayo ug sada utang. Ingon ta higala, mahimo ka nga susama sa Dios. Mo ba na ang ginasulti ko higala sa mga kulto? Ingon ang mga kulto nga kung mamatay ka, moadto ka sa lahik nga level sa imong kinabuhi. Higher nga level sa imong pagkinabuhi. Now, huna-huna na ito higala. Kung ang kalag, usa ka righteous nga kalag moadto sa langit, sa pamaagi sa diha nga mamatay siya, di ba niadto siya sa lahi nga level siya kinabuhi? Tama ba? Moadto siya sa lahi nga level siya ang pagkahimugso. So kung kana siya higala, mas nindot pa dahil mamatay na natin tanan. Kaya kung mamatay mong galing ta, moadto ka sa asa. Moadto naman sa lahi nga level sa pagkahimugso, moadto na naglangit. Pero nga naman, nga kung naay mamatay, muhilak pa man ta. Noon ta, pwede man tamang ugyo. Kaya namatay siya at moadto na siya naglangit. Ay, salamat, moadto na siya naglangit. Pero nga naman, magbako o mangita. Nga naman, magdamoy ngayon pa mangita kung naay mamatay sa itong minahal sa kinabuhi. Unya, may nga niyong bata, Jesus, nga naman, gikuha manimo si Papa. Himuon na noon nga si Kristo mo ay kawatan kay gikuha ang iyang Papa sa diha nga namatay. So, dili niyo ma coincide ang panghuna-huna ngayon ni Gala kay kana siya usaka panglingla sa kaaway. Nakita niyo mang panglingla diri Gala? Ang yawa actually ang nagsulti na dito pa sa langit. Ang kuto na yun nga, wanto ka sa langit nga level, si Satanas nag-iyon kang iba, sa liha nga mukhaon ka aling bunga, ikaw mahimo na usa ka Dios. Lahi nga level sa iyaha nga pagkinabuhi. Ingon, ang Ginoo Gala, nga kung imong kao, dili ka, kung dili mo kaon, I mean, kung kaon mo ning bunga, sa unsa, sa bunga, sa kinabuhi, sa kahoy, sa kinabuhi, kamatayon, tree of life of good and evil, unsa may tabo ka nga dan, mamatay ka. Yun ang Dios, mamatay ka kung imo ni kaonon. Pero naay someone nga sukwahi sa gisulti sa Dios, kana siya ang bitin. Ingon ang bitin, dili gayud ka mamatay. Na akong pangutana kanini higala, simple ra kayo. Kinsa man ang makak? Kinsa may namakak ani ka? Ingon kining bitin, ay dili gid ka makak. But lang pasabot kung mukhaon ka na, di gid ka matay. Naa kay lahi ng level sa imong pagkinabuhi, mahimo ka nga susama sa Dios. Kinsa man ang makak? Ingon ang Dios, mamatay ka gayud. Kinsa ka ang namakak ni ini higala? Karon, kung walay kamatayon ang kalag, then wala namakak ang yawa. Tama ba? Kung dili kinumatay ang tao, ang kalag maglutaw-lutaw, maadtog sa asa, nga estado sa iyang pagkinabuhi, then wala namakak ang yawa. So, kinsa namakak tayo? Ang Dios na dayday na namakak? Dili na siya igalang o igitundot sa iyong galing kalimutan. Aon ka ron sa tibok kalimutan, daghan ng mga kultura, mga relihiyon nga mauna ang pagtunan ng Ehipto, nagtuo nga ang kalag walay kamatayon. Ang kanang Babylonian nagtuo nga ang kalag walay kamatayon. Ang Grego o Romanian nagtuo nga ang kalag walay kamatayon. Ang Buddhism, ang Islam, ang mga secret society nga Freemasons nagtuo nga ang kalag walay kamatayon. Halos tibuok kalibutan nagtuo nini gani sa tuang nga country natay gitawag nga birthday sa mga patay. Patay. Unsa man siya nga day? Kalag-kalag. Unsa man siya nga day nga birthday gani sa mga patay. Unya holiday pag ito siya. November 1 and 2. Unsa ang kasagara ang ginhimo ana sa atong nako, sahay? Halalin ta, unya, pag-abot dito, muhalan ta, abin ito gikaon sa mga patay, sa mga espiritu, pero mga hubog diyan gikaon ato. Pag-abot nimo dito sa mental mga nga, ay, gikaon na gina, ay, salamat, nabusog ragha ka. Ingan na yung hubog sa kilid, oh, hubusog kayo ko. Lami kayo ito, whiskey, iwang gibotang dito. Pero nga ako yung mga nagbutang dito, wala siguro na sigutong, kaya wak, mag-ibna hurot.
kay nagpabilin ginlangaw na lang na panos na lang murag wa sigara sa guto regala sa tinuod wala jud nay ni adto didto nga patay nga nabuhi ni bisita ni kaon sa inyong mga gipaanda. Kaya nga naman, wala man ang isulti sa Biblia higala. Bisan gani ang satanista, nagtuo sa pagano nga tinudluan nga walay kamatayon ang kalang. Gani, kasagara ang mga Kristiyano, nidawat ani higala nga pagtunan. Gani, niagi nga mga kapigan higala sa Carinus Digest, nag-ingon. Ingon siya, dili kayong mamatay, muras siya o kamatayon apan sa tinuod, magapadayon ka sa pagkinabuhi, ugon sa daw, makahibalo sobra pa sa imong nahibaluan sa una. Nag-ingon sila higala, nga kung matay ka, mas napakay nahibaluan sa kung unsa o sa mga nagkinabuhi o sa nabuhi pa. Kini nga teaching higala, maoy pundasyon sa spiritualismo. Unsa man yung spiritualismo diyan? Nayo sa ka-statement din eh, ang spiritualismo nag-ingon nga ang patay o sa daw, mas daghan pa og nahibaluan kaysa buhi. Hindi ingon na Biblia, o ang bitin ningon, dili gayod ka ma matay sa Genesis 4, inag-quote. Pero ingat na Biblia higala, kay ang mga buhay na sayod nga sila ang sa mga matay, apan ang mga minatay, on sa daw, dili mahibalo sa bisan ito. So, kwahi kayo sa gisulti sa mga spiritualista. Si E.W. Sprague, ingon siya, sa niini, pariha sa daghan pang bahin dina sa Biblia, ang yawa nagsulti sa unsa kamaturan, o ang Ginoo na makak. Muna, actually, ang sulti sa mga spiritualista. Or spiritism, nga ang Diyos actually ang makak, dili ang Ginoo. Ang dili ang Ginoo nagsulti sa tinuod. Ngunit spiritismo, ang pagtuo o doktrina nga ang espiritu sa mga patay, maka-istorya sa mga buhi, labi na pinaagi sa mga medium. Naa sila'y pag-istorya sa mga patay. Kini siya'y gala nga mga spiritualism karon makita naman ni sa New Age, reincarnation, gitawag niya og extrasensory prayers, mga magic, occultism, astrology, witchcraft, and even satanism. Ang ato ibutang dira ang next, Harry Potter. Nakita mo Harry Potter? Kana siya actually is kulto na siya nga salida. Nga naman, yung makita dira, nga dunay mga pag-istorya sa mga patay. Nakita mga salida karon nga zombie-zombie? Na yung mga salida karon nga ghost? Kana siya actually is part sa cult nga movement. Nagsugod ang modern spiritualism gala ni adtong 1800s dito sa Hillsville Cottage sa New York. Usa kini ka haunted house. Unya, sa diha nga ang Fox family ni balhin aning usa ka haunted house. At first sigala hadlok isa na kay nga naman naaman sila mandungog nga mga pagtuktok, pagdagandagan, pagpanuktok sila mga pultahan, pagpanuktok sila mga bintana, hadlok sila. Pero wala sila mibiya aning haunted house. Nagpabilin sila puyo. Hangtod nga naanad sila og puyo kauban ang mga espiritu sa ilaha nga balay. Unya, sa diha nga naanad na sila nigala, ang ilang himo, gibutan na nagkarpit ang ilang balay, ang ilang kanang salog, ilang pultahan, kay para na kung magtagandagan man yung mga espiritu, dili sila ma hasol, masabaan sa mga ilang pagtagandagan. Unya, one day, kining usa ka kini mga Fox teenagers nga mga sisters si Margarita Fox, iyang gitawag kini mga spirit, kini mga espiritu. Ang iyang pagtawag pakpak, nagpakpak siya, nagtap. Oye, sa diyan nitap siya. Uy, nitap ug balik ang mga espiritu. Dito nagsugod higala ang ilang communication pag-istorya. Unya ni abot din sa punto nga nagpaila-ila gid ning mga espiritu ug niingon, kami tong mga inyuhang gihigugma nga mga namatay na kaniad pa. Sukad niya tigala na ablihan nila ang pultahan sa Yahwa. Kami ang inyong mga patay nga kaliwat o higala. Kinsa man to nga mga espiritu higala? Mao ba gito sila ang mga kaliwat niya? Well, dili to higala ang ilahang kaliwat. Nga naman, ingon ang Biblia, dili na sila mabalik pa sa ilahang panimalay. Revelation 16 verse 14. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga unsa? Sa mga yawa nga magahimog mga milagro. Kadto sila higala na puno sa mga demonyo, mga espiritu sa demonyo, o nagpa-asif nga sila ang ilahang minahal sa kinabuhi. Unya, dito gid mismo ato nga lugar, nagbutang sila og lapida. Unsa nakabutang sa lapida? Manayang giyos sa lapida.
the birthplace of modern spiritualism. Upon this site stood the Hedgesville Cottage, the home of the Fox Sisters, through whose medium, imong tanaw diri sa katapusan, there is no death. There are no dead. Ingon sila, walay kamatayon, walay mga patay. So ang pangutan na, kinsa paman ang nagsulti anak na walay kamatayon, walay mga mamatay. Si Satanas dito sa itin. Ingon siya, dili gyud ka mamatay. Kana siya igala, maogi hapon nga sermon, nga gipadala, giwali na sayawa ni kalimutan na, kay para maablihan ang iyaha nga pultan ug maistorya sa tawo ang yawa nga nagpaasif na atong minahan sa kinabuhi. Unsa ang espiritismo? Ang espiritismo gaako nga ang patay dili gyud patay. Gani, ikaduha, ang espiritismo gaangkon nga ang patay gaistorya sa mga patay. Ingon pa nga, walay kamatayon sa lubnganan, kadaghan, kadaghan nako kaistorya sa mga patay. Ingon si Sir Oliver Lodge, wala ko'y pagdaduha nga ang tao may kinabuhi pagkatapos sa kamatayon. Kay pirmi ko ga, istorya sila. Ang pangunta na, kinsa man ang iyang istorya? Mao ba ito ilang mga old nga mga minahal sa namin? No. Kadto si Higala, mao ang mga demonyo. Mao ang mga yawa. Nga naman, kay Ecclesiastes 9 verse 5 na Biblia, kay ang mga buhay na sayad nga sila mamatay, apan ang mga minatay, dili unsa? Mahibalo sa unsa? Bisan. Sa bisan unsa. Unsa. Sa ito nakita Higala, karon nga kagabihon, nga ang Dios nagpakita ka na to, nga ang patay, dili na mubalik nganhi sa ito ang mga panimalay. Dili na mubisita nganhi ka na to. Ingon din Higala, kanus a, nato madawat dahi ang immortalidad. Kung walay, walay immortality ang kalag karun, kanus ani madawat sa katao ang immortality. Ingon diri. First Corinthians 15:15-55. Ani akaron isulti ko kaninyo ang usa ka unsa. Hinago, dili kita tanan mga matay apan kitang tanan unsa? Mga usab. Sakalit sa usa ka pagpamilok inig tingog na sa katakusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatungon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot ug kita unsa? Mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga watay mamatay ra pagailisan unyag unsa daw dili na matay. Ug sa diha nga ang lawas nga madunot ra kailisan nagdili madunot ug ang lawas nga matay ra kailisan ug dili madunot ug dili matay. Nan matuman nagayud unya ang nahisulat nga nagingon ang kamatayon gilamoy sa unsa? Diha sa kada ugan. So kung sa ato ma-receive ang immortality, meaning atong lawas higala, panahon nga mubalik si kinsa? Si Kristo higala. Pero before tamo tapos, naidaghan ang una-una nga ang manlunda, maunay espiritu sa mga namatay. Or I mean, katong mga namatay, nato ng mga loved ones, mautos sila ang mga manlunda na namatay na. Ang katong mga higala to, mga mahal at sikinabuhi, mga nahimong anghel nga mo'y nibisita na to. Rigala, ako i-clarify. Ang manlunda, dili espiritu sa atong mga nangamatay ng mga hinigugma. Pero magpakita ko li ang anghel sa ato sa duha ka pamaagi. It's either sa usa ka anghel or usa ka estranghero nga nagpa-as if nga siya estranghero. Mao nang giingon higala sa Biblia, usa ka manlunda or usa ka dumuduog. Mao nang giingon sa Hebrews 13 verse 2, ayaw ka paghikalimot sa pag abi-abi og mga dumuduog. Kay pinaagi nini may nanagpaka-amuma o mga manlunda sa wala lang nila. Hibaduin. So yes, magpakita ang anghel sa tao, pinaagi sa usa ka manlunda or usa ka dumuduog. Higala, karong kagabihon atong nasaksihan nga dapat atong ibasi atong pagpangalagad, pagtuo kung unsay gisulti sa Biblia. Amen? Amen. Dili ta magpailad kung unsa ang gisulti sa Biblia. Kinsa man ang gusto nga sirad-an nato ang pultahan sa yawa. Nga di nato ablihan kato pamaagi sa paghisgot, pag-istoryahanay sa mga nawala na nato nga mga minahal sa kinabuhi. Gala, karong kagabiyo na, I hope nga kitang tanan, nakita kung unsa ang gisulti sa Biblia. Yun sa John 8:32. O kamo may balo sa kamaturan, o ang kamaturan unsa daw, magahatag kaninyo kagawasan. Kinsa man karon
nga nagpasalamat, nga Ginoo, salamat sa paghatag og kamatuoran kanamo. Nagpatinaw, naghatag og kahayag nga pinaagi nini gusto namo sundon kung unsa ang gisulti sa Biblia o unsa ang gisulti ni Jesus. Gusto ko masundon si Jesus, dili ang tao. Gusto ko masundon ang Biblia, dili ang pagtulunan sa tao. Kinsa man ang ingon ni anak karon nga ako na. Gusto na ko sundon, pahaliyog na taas mo kamot. Kung ikaw naghandom ni anak, nga wakay na yung sundon ang Biblia o unsa gitudlo ni Jesus. Amen? Higala, malindog ta atong mawiton kining makabantay ba si Jesus o manluluwas. Magampo ta. Dalagin mo Diyos, daghan kayong salamat. Sa imuha nga pagpakita ka namo mahitungod sa kung unsa ang tinuod, unsa'y gisulti sa Biblia, mahitungod sa estado sa tao pagmamatay. Ngayon mataknao Diyos, kami nagahangin na tudluan mo kami na musunod kanimo, musunod sa kung unsa'y gisulti nimo sa imang puno. Tabahay kami nga mabarog, mutindog para kanimo.